nagdaot sa atong simbahan. Kung subayo mo, dinira ba sila gikan? Mga tanga sila nga nangabali, ikan sa langit nung punuan. Si Jesus mingon sa balaang kasulatan. Ako ang punuan sa paras, ug ang Aman mao ang magbalansay. Tulo niya ang sanga nga dili mamunga, ug niya sa kalayo iyang isuba. Ug ang sanga nga mamunga iyang pulungan. Aron kini mamunga ug daghan, daliun tang atong pagtuo sa simbahan nga Katoliko. Mga igsuon ko, ayaw ka mo patungo. Yan ang uban nga mga tinuhan nga nagdaot sa atong simbahan. Kung nagatulog pagkat nga pagtulunan. Ako ang punuan sa paras, ug ang Aman mao ang magbalansay. Tulo niya ang sanga nga dili mamunga, ug unya sa kalayo iyang isuba. Ug ang sanga nga mamunga iyang pulungan. Aron kini mamunga ug daghan, daliun tang atong pagtuo sa simbahan nga Katoliko. Mga igsuon ko,